Gi. Udah ya. Ayo di mah. Okay. Balik na bay. Patalik na bay. Nyara. Patalik na. Nyara. Ano na siya? Kala. Alas martial arts na siya? Murag martial law arts man siguro na. Ay martial arts. Oh, martial. Pangtan daw? Kaila ka na? Muna wala eh. Magmayro ba mga moto? Pari ako no ato nang testingan yung Ay di ko, makaratihan pala. Kung may nang ikaw daw Pari, lawas eh. Tugang. Tunog. Testingan ta na. Gago. Come here. Bay, unsa may tumong anay mong practice bay? Sa arts ko. Ang martial arts di ka di ay. Nya, testingan ko na imong kamao. Sabat, testingan ko mo? Dili. Tay ka diha. Muna ni mo. Ano eh? Kakuha ka ka na ko. Ikay sige panguan. Ikay nagtawag. Nya, iso gid ka. Apa? Kay. Ati giraag ni mo ba? Ni mo. Man. Nakuha ka sa akong mga moves. Hindi daw. Sapuli ko ko. Tuman. Dito akong kamot be. Doa kamot. Muski. Tarong. Dito din. Sapulat ka. Doa. Muski. Awa. Muski mayo. Kanang dim ko be. No ha. Okay. Nadi sagpa sa martial arts. Nya. Sa kadakon maglawas, mga damit. Sakit. Nalabot din ang sagpa di sa martial arts. Dapat matsaas ako pong kumpo. Pas ka kamot, ha? Punay ka sana to be. Punite. Okay. Labot. Okay, balik. Punay, labot. Balik. Ano? Punay mayo. Kangos kig mayo ha. Pugig yun. Oh. Nya, dapat sa karate apti ka. Oh, kuyawan gede ka. Kuyawan ha. Managpa ang pagkalit mo rin kagbayot. Sakit kay Dario. Be, ako na sad be. Yan. Be, atugtan mo kamat be. Ti. Patay ka ni. Kapot yun. Ge. Bitaw. Oh, ge. Uday ha. Ayaw di ma. Wala nang labot to. Ika gahe ka. Practice martial art. Barog ya. Magaling ka kupal ka. Naisahan mo ako Barog ya. Naman, kaya pa? Aw. Oh, puli ka so. Dili na. Kas kay suras. Apo na biya. Oh. Nya, Nya. ito naman sad. Puspusin akong lawas Kita mo unsa kagahi akong lawas. Puspos, bisag unsa. Pakita ito gahi kayo kam. Mabuaks ko lawas. Kita mo ito. Practice pa ko. Nya. Ihapos na ni namo. Ready na ka? Plat, unsa man na? Iro ka nga to, iro. Pinuang naman sa mo. Unat ko. Ingon man ka nga. Gi, Plat, ayaw na. Ay, bisag unsa ka. Plat, ingon ko ayaw. Katong. Talikod Kunyara. Katong ba ka mga kugong. Talikod ba Ayaw, katong nasagot. Ayaw na. Unyara. Unalang ko ni. Unyara. Kasa naman na inyo. Unalang ko ni bay. Oh, ayaw. Buhi na mo bay, kaya akong mudalan bay, guniti bay. Di mo ko ino. Kamantay na bay. ninda. Patalik na bay. Unyara. Patalik na. Unyara. Patalik na, gi. Yan, tikasan naman ninyo. Unyara. Ara bay. Unyara, nakoy ko. O lagi, unyara. Nakoy kumpo. Unyara. Nakoy kumpo. Unyara. Unyara. Ato mo. Pakitong daw. Banday bay. Unyara, paunatas ako. Unyara. Ako sa gayon ko lawas. Unyara. Wah, paunat ako. Bago ni, bago. Bagko bitaw. Unyara, paunatas ako. Unyara. Wah. Kangkang kungkong pizza pretty class. Gago. Dara pretty class. Unsa man ay mo gipangyaw-yaw? Dara punitli class. Unsa man ang punititlas? Pakita sa mga teknika bago Unsa man? Sa man nga teknik ba? Burikangkang berkungkung punitlas. Mana teknik na punitlas? Sa man ang punitlas. Tanawa. Akong bajik na punitlas
Ulitan eh. Ayaw ba?